Guys, good morning. Di amin na rin latilin-lin. Muna naman ito hang kuan, dragon fruit. Ano guys? Hala, naghanan ni jag sidling taong. Hala. Isa ni taong ati, katong para sa imong gidas sa eskwelahan? Ano guys? Hinog kayo. Grabe, sidling. Ano guys? Tapon to ah. Oh, grabe. Tapon dah. Ano ka naman dati? Pwede mo agi dati? Ada rako. Rako agi. Hala, naghana naman dati. Dia just nangagi katong ningarimi kay puro panay sa buwa karon lami atan awon. Dia may dares kambaol guys. Nglaag. Aw lagi, poblasyon dia. Pareha ratati sa kup sa poblasyon. Dia may dares unahan guys ning dalikjat mig laag kay naghatid pud mis kanang naay manok. Nga baylo datos kanang. Uy, tay lami dari magligo-ligo kay naman day tubig. Doos las lining, las ati dia. There's sila hang ubos, there's silang bahay lining. Be. Dara hoy, di apay daghan guys na Mo yan isang porma gasug hilaw pa. Pero daghan na pa ate, daghan na pa hilaw tino. Hilaw siya guys. Mo man atilinlin Daghan na bunga, uy buyag te. Daghan nagbunga na guys. Grabe ilang dragon fruit darhi. Dako ilang kana ilang dragon fruit nara na dari sa ubos sa ilang bahay. Ano guys? Wow, sana all na naman sa kong ate. Parang ka lami uguan na ang dragon fruitan ta. Ay, grabe. Arang lami og natay kaugalingan ingani ba? Dragon fruitan sa nara sa tang bahay. Lami sa dari kay bakilid man sa ingana, sa paborsi ja tamnag ngana dragon fruit nga mo ni jang ganahan. Ka hinumdum mo dito ubay sa on akatong nang laag mi, katong farm sa ingani dragon fruitan. Kaso ilang dragon fruit dito kay gibagzuman mo tong awa. Suday latirinlin dia. Malati na. Mamunga na siguro po niti kay danang pinanggitib. Mamunga na pa rin padung. Bing lami dragon fruit ni ate dari makaikag. Nagsigilay sa ingan guys nga magtanom lagi kuno mi da na iyan di sampuro mga sumusudlot na si Jan sa padung na bito si Samu bunga. Hala na di ay coming. Hala lami asi din magtanom. Kaysa kung tagaan og mga sidling kani nga ni bitaw potdo naman sa ingan na. Potdo na sa ingan na mo nang ipananom. Ang problema laman kung may area katamnan. Diya. Uy, lami Ato dah. Tina, talibungan na. Pandite, kaya na pinasudlot na Hala, uy, kuyawan. Dragon fruit. Wala, bugto-bugto. Tingmang mo nga, te. Talibungan na po si Zanay. Daghari, Lami, maniti. Uy, may bugto-bugto. Ni isang bunga, budyag. Budyag. Lami, kaadyo. Isa man natin, mura malagi sa buwagan. Huwag ka nang naaykuan. Ay, mo na isang juta. Okay, guys, kani katulad to injo karang lami ilang dragon fruit ni ate uy kaikag napay ilang dragon fruit napay ilahang rambutan grabe ka jud napay ilang malbiri bigay lami guys para lami ada sa ate kana sila kaugaling ng dragon fruitan pero mo bunga na pa siya guys kami na pa di sa bunga kapud larang ka cute. What is it? Di na zambog to kamunga tino. Napadisag. Lagi kita na ko to. Napadisag na isang kuan. Kanang na ilang sunis ni tino. Laisag kasi Sag lagi ni smadja. Laisag da. Sag da smadja. Harang nami ka jugrang kuang ati uy. Jahan kanang na ay dragon fruit farm. Das nangagi kay papangari na grabe ni naghanag bungaw kanang naay buwak karon nahimo ng bunga na. Lagi magtanom ta padir. Te. Ang samay ka ng kuanda ni te karong maka tanom te sa may porma. Jahan kani tumoy. Han man naghanog bunga. Aron lami ag jang rambutan Ano na bunga. Uy, grabe bunga. Tanaw guys. Hilaw pa laman hilaw pa na siya. O pa nahinog. Grabe bunga zara. Uy, te aron naghana jero ni undang sa pamungati mo ninggi kuante mo ninggi
Imo ning gi abunuhan? Mo ding abunuhan ding ate. Hoy, grabe ka atis ni sana hinog. O pa hinon, may anay isang atis ni. So, yung ranghana prutas dari sa ate, dara naman tapos dyan, kaya sa prutas. Ha, guys. Kasi na hinog, mamisa ko. Uy, hilaw pa. Pud. Uy, pa dyan. Alam niya, ba dyan ito, favorite na ba nila, ha? May mamisa ko, guys. Uy, arang lamias. Kuan. Grabe yung kugihanan nila sa ate, na sila ng prutas, sa si atis. Sa una, may atis sa una, kaso matay man siya. Terus ubos iba ilas nanay dapat ang business o pay bunga dapat koy atis ya mga zukuli so siyang atis. Problema laman na magkaitamnanan. Gamay og space among tamna. Tapay jang blue turnip tay lami ra ba dyan tay buta sa salad. Oo. Blue turnip. Tanawa guys grabe gazang lami ari. Hapit na raw mahinog impas ni namong amay nga ni Silia. Ha. Te, impas na imong kuan. Malbere. Ya manang ari Silia. Uy, arang lamias isang rambutan. Grabe na ka na bunga. Masuk kaya di pa niya pa ng anong tipang mupo ni kahinog. Wapa. Wapa ko no yung sati. Karang daghan ng bunga. Uy. Karna, bawa pa yung bunga. Wapa. May kong napibunga ka. Timbunga dyan si mong protas. Kugihan ni sa ati ka dyan ha. Nice agad ang flowers. Ganahan ko. Lami agad dyan yung kugihan ba? Kadaghan tanam. Dapat eh. Sibujas, libre na sa ate og magpuno siya. Mamu po mi sa ate ron. Dragon fruit. Dahan da hinugti. Sa Nani mas pinta ka puno. Pila na ka puno ti abot ka pa ning kuan sino matrantahon. May mga suda yung ating sidling Sidling nga tao. Si ate may mo po guys ako tay bit sa basket. Lipod. Kapag Gabriel mo oy. Ano ba? Ngana na sila guys gagawon. Nagkwanta ka kung pupod. Karon na nagagaw na utro ni ate. Oh, di ba guys? Ato sa ibtana na unog. Mo lagi ni. Pati yun yung katong murag lami man ko. Murag kamote. Dapat Di nga ganun. Pwede na ate? Pwede na na kay ugma. Pwede naman siya. Ugma mukuan. Suon uguan. Mutry ko na ko tigugo. Nahan rin kay murag mo may pabor. Kiluhan na. Inaji nga di ma kuan ang isang puno akana kay gugawon kay aron. Di Oh, ay kamauna ko. Si. sana na ugma mo. Bukuan na maraming saging. Oy. Kamauna ko. Turno sobrang sa kilo na. Sobrang na kilo te. Jesus. Ay sus. Oh, sa ate. Giga na sa ating suroy-suroy. Dere guys. Pero lami ang kaazo. Susan, lami ang natay nga nga farm. Dragon fruitan. Kami, gadzid. Lami ang biyag. Kan nagload guys. Ilan is ate tanan. Kanin nga to. Naul na naman kung ate ang nakakazug basak. Nga naman nagting naman ikan eh. Pangkiling-kiling ni. Ana. Pang-abog sa madya. Ingat ate, ni kabuntag ti. So, ingat ate, butangan ni mong lata. Lata nga na bato. Ingat nila day guys. Style ate nila. Kamaupos ate pun. Kamaupos sila ba? Ingat susad daw nagdaho ako kuan sa lupin. Ito sa lupin na butang nila to tanawa. Kana. Sila pa yung gibutangan nila kani nailon. O tanawa. Lihik-lihik kita mo. Diba tayo pa huwag kamera. O tanawa guys. Tayo mura mag white lady na sa dautos basak. Mura malagitig na yellow. Unsa man to bagong tanam. Abag udeng tanam. Babi ko kanihunan. Ang lami ada sa ati kaya di mahubtag tubig. Lami ara ba dyan yung sweet si butang humba. Kani ba guys? Lami na ibutang humba. Kani lami po na sa ibutang og paklay. Uy! Pa, ano pa? Ihuktan nun po natin. Ihuktan po nagtail. Iba nga laman karong kuan. Alagi pareho po dito. Guys, ay banda rin nakakita ko banda. What's up pa? Banda kasi niyan. Para lami sa atin kanay tubig gani. Lami ato guys, kana sila ikaw galing yung atabay na. Ala, banda ti.
Ay, saha ti. Ah, grabe. Apa sa kisang ko ang saha. Alon, nagahan na das ludzo. Grabe kasi sa ati ka kung Kana na mo na color na banda. Ah, purple. Wow, orang ka nice. Nagamang tigtanem. Orang ka nice. Uy. Sana all. Okay, salamat. Okay, sa kaliwat ko ka buok. Nagkuha naman pag kong yatin, nangulikta ko nga ni ba, kaya mo na pahang panaghanon. Oh, di bitaw. Kaya ganahan ko sa buwak. Din drog na itong padaghanon. Singan? Nga na ba atong padaghanon? Akari. Oh, nice ti ah. Hello guys. Oh. Humot na ba ni buwak te? Ganahan ko na sa buwak. Buwak pa si Zaka humot kay kuan pa man. Bibi pa man siya. Pero ganahan ko na ni. Ah, grabe. Isang tanang misa na ikaw sa hangin na. Ni mahal ni gikan ni. Isa man nagikan. Gikan o. Wala ra kanang tarong Ah, ra. butangan na nakakuan. Na wapo mahalon ka to nga klase Cute. nga kuan. Bisa man nini mo na paliwat eh. Gikan ni kuan. Gindulman. Ah, gikan gindulman. Kapaliwat na ko. Ya, kung kuan ya. Ah, hamli sa bakgun. Tinsang sili eh. O magkuan tatay, magpaklay ta. Kani man ni pag magyuti ay kani may Ah, mo na agad tong naay sa nga nini siya. tahibo. Kaya guys, mo na tambal tahibo. Ano? Te, mo to na mi. Sige baba. Salamat sa buwak. Ganahan ko. Wala ka na may balik ka na di magdali-dali. Kapos. Lagi to na. Tuog pa to ang budget eh. Magbibijaan. Kani, mo naman nag-ikog sa iring. Sa man eh. Sa nga dahil te. Kani Mm. kuan basil. Ah, bisil ni. Sago panghalog. Ay, magmahumba. Okay na. Oh, Ah, bisil din siya. Ruby. Dari isod, tidas paso. Ah, lagi guys. Panawag, hakutan ako nito. Kanara ka sa. Ano na ko bisil. Dati, kuan. itang te. Ug mag kanang Okay. kuan ka magkuan ka. Apoy dyan panjawan, no? Huwag maglutas mong bata, kanay mo'y gamita. Kana panjawan. Kana guys na. Kana, huwag maglutas mong bata, pwede ni siya kanay panjawan na. Moni, kanina, magpisi. Tay, mato namin, salamat ka, Ajo. Sunod na pod. Andar na, motor. Huwag kahawat. Andar na. Bijaan ako dani. Salamat. Kuan dendro kun may Abot na Miss Boy. Iringa kay mama labayan kan. Yes, na Miss Boy. Yunda. Salamat itong ate. So karon dragon fruit guys, kuan si Zadho ni ka kilo, ano yung bayaran kaya tag 100 ang kilo dani. Tagatos 2 ka kilo, so 200 na si Zabali. Yunda. Good morning sa. Good morning guys. Dawa ka ni cry among gibisaan. Karjo, kanang mga Miss Manok guys. Nakalimot na ikog kuan video naghatag mig manok atong kuan among gibaylong ate. Kuan man mi nagbaylo man mi og katong dagkuan bitaw nga klases manok. Among gibaylong ate di aga. Salamat katong ate. Wala guys, salamat katong ate gitagaan mi ni jog duha ka buwak. Duha ka banda. Duha ka orchids. Ba ni? Kasi kaya ka matawag na guys, banda, orchids mo na. Yan na, salamat ka Zote. Thank you so much. Oh, lipay ka ko sa na-collection nga buwak ko. Thank you. Amo na po na idugang nagpagbutang sa mga kabuwakan na. Amo na idugang na si Zadad to ta. Sada tulong-tulungan po. Madugang nga na pa duha. Lami ka dyan yung naghantag, barkada. Kay, lami na yung naghantag. Amiga guys, kay naghantay pangaduag buwak. So, nga, ako ang klasis buwak. Pero ganahan sa ko na rin guys, dragon fruit. Hani-hani bayran kay lisod po. Mahal ba sa ingani? Mahal ni, uy. Mas gani ka ate, 100 ang kilo. Rich uban pa ni, ni mahal ah. Salamat, kaya just tag-ija dani. Ka-discount ni. Nadiapan sa ko tataban nga, buwak. Narang ka. Nadiapan sa ko tataban nga ka rin. Mag-ipit sa kimila, ano magwapa? Katulog. Ito ay kalamay na to. Palit sa mi pan yes. Pan ko no kakimig. Isa atang kuan pa sliced bread na laman. Kaya naman. Sliced bread na laman kana matay kuan, kalamay. Pila jo sliced bread ay for 5. Hayo.
Magkano ang inyong sliced bread? Tagalog lagi sa Jo. 45. Pag Tagalog ka sa tadani guys, kaya tindiro dani Tagalog man. Oh, tara. Tara long. Oh, isa. Imo Kim. Sa imo ha. Hala pili. Mili magbadjing gamay. Kana sana cookies? Cookies tolong. Sara. Kada. Tagpila ang buok? 3. 5. Kani tagpila pag buok na ni. Pero murag sa doon na pagtagay Green Horse. Oh, San Miguel. San Miguel. Tagpila kahon sa itong San Miguel long. Yung isang ganito, isang kahon. Ano yung ma'am? Pagkahap, 800. 800 ang kahon? Kaya ano naman yan? Huwag na kinukumpra sa habang. Ah, imora nang kinumpra? Kinumpra lang din. Ah. Abi ko kanang kuan ay isang dana. Kanang isa ka ingani, kanang isa ingani ka buo, tagpila pod isang buo. Pag 70. Ha? Pag 70. 70 ang isang buo. Mas okay pa no, nga isang buo no. Kanang Nabot siya na. mahal lagi. Parang 90. Siya maka-slice. So na makaginan siya pag kuan. Nami ilang paanda rin guys, ganahan ko na ng palit. Bye guys, nakapalit na mig fan o tuwa sa among ang langgam. Tuwa sa among langgam guys, ang pangipalitan si sa Integra. Nga man mo tuwa sa among langgam guys, kanang na ay Integra 3000. Nani mo tuwa sa Integra. Mo ni tuwa sa langgam, Integra 3000. Na pwede pa ni sa mga piso, tulos ni sa tuwaan. Da palit mig slice bread kay na ami kalamay. Di ami kalamay guys, gikan ni og hagna buhol. Ano pa rin sandari slice bread. Ah, grabe Papa Gabriel guys. Automatic kay gisahang mati kay gisahang duha ka banda. Salamat Tilinlin sa duha ka kuan. Orchid. Orchids din na guys, orchid. Aga man tawag na sa kuan kay buhol kay banda man. So orchid na siya guys. Salamat sa naghatag na. Nga naman na may ligid na nag-track pa. Na may ligid na nag-track. Bigit sa tandra, katang na. Nabuing na. Okay, so ito na guys. Dagdag collection namin. Ang aming orchid. Das na nga, tagaan po ming yaya. Tapos ang kailag hapon. Tagaan mig duha ka klase. So karon gitagaan po may Tilinlin. O kung bagong sa ikon na, magbuwak na ni Jack kay... Ha? Ano nagbuwak na nito ba? Oh, kadugayan na guys. Puno na danig orchids. Orchids may puno din eh. Ana. Japay prutas nga kana ambot sa ingandang prutasa. Uy, kalimot ko. Dai batang sige ka ani mo. Sama na. Diyos. Giskin din ni kahit sang ipahumok pastilan din yung Pinoy. Ano guys, kuwihan ka dyan papagabrill dyan magtanong mo yung nga guys. Ako ite collection o ganang kuan orchids sa pitig tanong. Pader no? Oh, diba? Tanaw guys, wala may orchids. Na o. Nataw pa dyan duha ka buo kag mating.